The good thing magani with DOH ha, bisag wala sa universal healthcare na ang ato ang trans health. When I presented it to them and also with our mga city officials, mukha na sila nagunsa ka diri ko. Karang dara ko diri cons magpaybaw sa kung gibuhat sa community, magpailaila unsay kanina. Once we lay down it to them ko unsay imong project, though wala gid na, like for example sa DOH dili siya wala siya sa tong universal healthcare, but they know the impact of it para sa katawhan sa ka LGBT sa ka trans women. They support nga sige padayon na ninyo. Then next step to do is satellite with Cebu City Health Department ingon ana. So more on kuan gid siya collaboration and kanang kuan para aware gid ang Cebu City nga naday siya, because what kay baw kanang we live manggod in a at present nga hopeful tato possibilities like mo na ang social media usapod na maka-help nato with our mga nindot nga mga programa o mga projects sa community, so ma-bridge magud siya. So mao na siya nga may bawaan oy Cebu City kay naa gyud sila trans health program na diay sa Visayas. So mao na si Curls manon gyud siya nga ato mo ni Curls ay kay ko ana. Then Cebu City Health was very happy when we have our talk with Satellite, because it would be easier for them not to have the data for LGBT people. Kaya among focus nga key population is LGBT man. So kami may makahatag og kanang kuan, which is easy for City Health na makuan siya, matrack siya ang cases for transgender women, for men having sex with men, ingon ana ba. So dako mi og tabang pud para sa community ingon ana siya.